Nahay sa. Nahay. Ay, Sab, ano ba? Si Sab ni siya guys. Agidyang usang kaluha si Alexa mo'y gihilantan. Hilantan o gisipon. Yan si Sabpod. Oh, si Sabpod kay gisipon pod ba siya guys. Ay, kalaoy siya kung hilantan po ka? Init lagi ka. Ha? Guys, good morning. Ako na po si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Karon is Martes, dera sa balay kay day off. Ja, among bata wa paning mata guys. So kami pa yung una og kaon kay mulakaw na sadya maga drive out. Ato sila Buena Vista Bohol. Diyan naon guys. Naon ta guys. Naon ta. Suda na mo guys is kuan. Goodbye head gyapon. O nami sudan nga karning baboy kuan man siya guys kanang lechon belly. Hinatag sausaw sa suka. Sausawan guys. Mata bata dahil kuan kanang kukwa. Nami kaon kay itong mata bata. Si Marilyn pagkapinan lang po niya og suka. Pagkapinan niya og suka. Hindi. Ang suka ang sili lagi. Ito, kung nga na ano. Ngit ko na siya ang naong guys. Nareklamo. Against the light siguro. Isa. Napok sa umawa. Daghang ganahan og kuan guys. Ano? By head. Mga buwad. Ano kanon? Kuan ka? Ano? Hi. May kong tol. Kuan nga eskwela gumapagman ko guys kay kuan ano na kakaluha gilantan. Gilantan mauntang wa ng eskwela sila. Sila kay gilantan na ko sa kakaluha.
interview sa kuan gabi ang head ta kanu sa to interview late ka kuno ka tanaw sulod to si Miss Cynthia vlogger ko ba nga Tagalubog i-interview siya sa Chitchat nga taga Cebu ang laki mga vlogger na siguro mahal na siya program. Kaya mo kasi tumanan ko ni Cynthia po yung tanaw na yung mga vlog. And that's it, Miss Cynthia. Galingaw po. Undang na ko siya guys kaya abok siya sa camera. Dami ring kuha ni Ate Marilyn oh. Naka. Lami. Suka. Suka nga. Ay ba? Atuan ang gulo suka. Naabilis mo Oh, atuan na din na suka. Sige, Ah. men. Kuda. Di uy, nam good to. Nice. Igura ni kuan. Di man po daghan good. Gamay naman ko dihatag ni Jack so dag silupin. Sa gatoos jag nasa tigili. Uy. Uno na. Gatuo ba kag ikaw pabuton sa oras. Uno ang oras kay pabuton ka. Sayon dyan ang oras. Sa wala paglangan. Ha? Sa wala paglangan, ang oras ng padayon dyan ang dugay-dugay ka. Hindi makamaligo. Ha? Hindi makamaligo? Tapos. Ang nakalain. Kanding guys. Kanding ang bala guys, di maligo. Tapos. Kaya naligo kung siya gapon. Kalain. Alam mo nang maligo, mulakaw, trabaho kay Prisco. Ano si punang, Tapos lawas na. ano si punang di maligo karon kay naligo gapon. Awiyasad na. Gabok. Lawas na. Iyasad nang di maligo. Kaya naligo siya gapon. Nga kanikas tubig kung Tawag ito sa una. sabon. Iwan ko. Dugay na. Ay. Tungod sa tubig nga. Mga tao kung nung una guys, dili hiniligo. Manang dukay mamatay, taas kinabuhi. Kita. Murang pong tinuod guys, kay busado man po mga tao ron. Kita ligo. Kung stop ligo. Kung ligo. Yung mga tao sa una, taas kinabuhi. Kung sa karon, Kalir kayo katong mga matay. Ano? Ang putaw gani. Iwan mo. Tubig ka. Tugta gani. Putaw ba na? Kanabang. ako po mo simot niya guys. Kapit na po mga manok kaon guys. Uminom ko, ay, sa gahuad ang kuan, kanang kukwa. Ang tawagan ni isang anak kay may choco. Anang may choco guys, product na siya sa EC. Empowered Consumerism.
product na siya kanang may chuko. Lami jud nang may chuko guys kay pang DHA sa bata sa utok ba. Pang pa-bright. Uban na guys. Mainom sila may chuko kanang kanabitang padung sila mo exam. Mainom sila. Kay harong makainomdom sa ilang gitun-an. Langaw. Yung buldo-buldo langaw guys. Kabaw sa buwan. Wala ko. Maningot ko guys. Igang. Kanang kuan man gud ang panahon guys, kanang gadim. Nato na diha na to init hing gawas pero himbalik og dim. Nya paningot ko, igang ko. Lain kayong panahon. Sigmuan na po ni guys. Suway ra tag duang adlaw nga iinit, Domingo ug Lunes. Domingo ug Lunes, ipasuway ra ta og kainit magamay. Nanay mga hinay-hay na mo guys. Muna uga na baka na. Huwag pakot po sa gawas guys. Guys oh. Igmata tugang mangita to ni mugang. Mangita to. Mahilak to. Mani ni produsip. Ang tabi dyan na siya. Kisa? Kisa? Ah! Kisa na ay. Kisa ipangita niya. Kisa si ma'am? Kisa? Ha? Aw, narisod. Kisa si Kwan, si Gingging? Wa pa man siguro. Oh, sod lang. Sudla. Hi. Kumusta naman ka? Lex. Lex, dali sa Lex. Sab ka, Lex? Aw, sab di ka? Malibog naman ta. Oy, na parihan na dyan mo sab. Sipon po ka? Ago. Dali sa di ah. Nagkuan ko. Vlog. Nahay sa. Nahay. Hi, Sab. Ano ba? Si Sab ni siya guys. Agidjang usa ka kaluha si Alexa mo'y gihilantan. Hilantan og gisipon. Ya si Sabpod. Oh, si Sabpod kay gisipon pod ba siya guys. Ay, kalaoy siya kung gilantan po ka? Init lagi ka. Ha?
babay sa guys. Babay sa kay tiwas ako sa mga tuhon. Hugas ko plato pa guys. Nabuwa pa nagmatag bata. Nagpakusiligunin sa gawas. Kaya sa uwan na po, di na po na masiligan. Kaya yung mga styro guys, sige pang gubot-gubag, pang putol-putol, pang pino-pino. Manila siligi, muna ako sa siligan ron. Yeah. Babay sa guys, kita-kits na lang po sa sunod. Imping mo guys, God bless, tudyong tanan. Hi guys, patanon mo na ko sa mga tanom guys oh. Guwapa kay sila guys, kay sige mag-uwan guys. Morning, naingunani sila, kay sige mag-uwan. Ya, kita mo anang puwahon nga tanaman guys. Pero siya gitawag og fortune plant. Pangpaswerte nga tanom, fortune. Diya, day manok guys. Bisa dyang manok, lami kadyo ni ihawon og sabon. Diya, dapay usa ka manok guys oh. Mga bisa dyang manok na manok guys. Nindot kani sabon guys. Yan ako'y tanaman pod guys na gumamela ang iyang color sa buwak. Kani siya guys, kuan ko ni money tree. Ya kani muna siya ang kuan kanang gumamela nako niya. Peach ang color sa iyang flower. Dako na kay ni siya guys, gianam-anam og kanang nay pamputlan kaya ron dili kay siya modako. Diyan nindot kayo sa likod guys, kay dagang mga sagbot-sagbot, at least napay mga kuan, mga green nga makita na to sa likod sa mong balay. Kana siya guys. Diya, kana siya sa una guys, kinahawanan na pag after sa kuan, bagyo. Na karon nalabong na. Diyan na po ko ipakita ninyo guys, ako ang atsal. Kanisa guys, dugay nini siya nga atsal. Diyan, wala upuuha kay sige pa magpamunga guys oh. Na guys, napay bunga guys oh. Pila? 'Uy, dili mag-unang inuman na. Wait. Daw ka pakan mo rice. De, nasi. Kuan din na si Hiti and Twirly. Na sila duha.
Ise. Dali na, Bi. Dali na, Bi. Lingisa ba? Be. Lingisa. Ise. Be. Dinig mo school na ka, uy. Di school naman ko na siya. Munang na siya ikuan. Lagi, ni school naman na siya. Oh, palit ka og na og mo school na ka, oh. Palit niya ka nga na ha, og mo school na ka ha. Itong ana-ana, mama. Oh, kanang stroller. Daplin kay makaikon ka. Ano sa? Tanabi na. Ah. Uy, ayaw, bibi. Awas sa bakang picture kasi yan.